Congrats nak. Nalipoy jud ko kabalo ka pagsulod na ko sa pultahan sa skills lab katong gi-interview ko sa nursing ba. Tuman mi. Nya sige nag-chat akong mga classmate sa ingon sila nga kaya lagi na nimo ti ikaw pa inana. Kaya ra na nimo ikaw studious man daw ko inana. Nya siya nga pasar lagi ka hindi daw ko ngay mabala ka kay grabe daw ko mutuon. Nya to pagsulod na ko kay ningon ra jud ko pasar ko in Jesus name amen ko katulad jud ako nibalik pasar ko in Jesus name amen pasar ko inana sige jud inana nya katong before ko musulod tong classmate na ako siya pa man ang una before ko nahilak siya kung anong nahilak nga nakulbaan ko ato kay nahilak man siya nya kanang hilak galing nga sakit ko no murag sakitan siya ba inana nga hilak ko nya tinakulbaan ko pagsulod yun ako imo tong giingon nga Jesus name pasar ko na so mo to well akong ice friend ingon siya nga kumusta ma nang kaming jud miss kay sige jud ko tuon sa akong boarding house kay kabalo man jud kong lisod pero maningkamot ko nga igo gud makapasar ko inana kay lisod jud ba ang mga subject so mo to siya nga hindi kita niya pagkita lagi na ko ma sakto ra gid nakapasar ko siya nga sa mo ni imong grades siya may gasulat sa akong mga grades dito niya kung mo na imong grades inana siya nga congratulations nga lahos na jud kag second semester you can enroll tomorrow balik ra kuno ko ingon kung hello thank you Lord wala na gamay ra siya basta igo ra nakapasar basta pasar jud ko Nya luoy lamang to imong mga kauban kisa man to kisa may wala ka pasar. daghan kaayo lagi naka-picture pod gani tong grado nga groupings na mo mga kabalo ang nihilak ko katong nihilak ko. Katong kami nai-insist siya tungod ato nga gamay ang grado. Wala kay natingala ra pud ko kay kagrupo man niya to pero dako man ko grado. Kay ampo man kas Ginoo. Nga natingala pud ko kay 91 good ma. Tagaan dyan sila kay galilak sila kay kuan. Luoy kay kung Crystal kay ako mga kakmit po dito nag-action nagsuka-suka daghan lagi ma kung makita na ka dito man ay murag ka board exam lagi nagkupot og groceryhan daghan kaayo naghilak nanguro buhay kaon ito. Nya og katunga magkapasar unsa man to mag-remedial to. Mag-remedial sila. Depende. Oo, remedial to sila. Remedial yun. Ginoo ko'y kinahanglan jud ka magtuon jud ka nunay. Magtuon ya sabayan sa pag-ampo. Pero ikaw ra jud ko makapasar. Ganan man ta ko nagdaan ako ko grado pasalamat mo gid gihapon ko kay nakapasar ko inana. Pero grabe, ako mga kuan kasi kuan naman ko iban nga top scorer pa ko. Inana. Sige lang pa ni. Scorer ko niya kanang ianong sa JC ba nga top scorer ni ako ni grado inana niya ma-appeal man ko ana. Pero yung grado, lisod gid gagay kaayo ang pag-computation sa mga subject sa nursing. Lisod jud pero kinahanglan sabayan jud nimo pag-ampo. Pag-ampo og pagtuon. Nya congrats, I love you. Insist siya pero na ako'y grado. 91 gani ako Enroll na ka og mahuman. Man mo to, magulat na lang ko kano sa sugod sa klase. So inaguman nimo enroll og mamuli ka. Depende lagi kay taas ka kayo ang linya. Sige na manihapon na. Congratulations na nahimuldo na ka. Ma'am, kay nag-aon ko fishbowl mo, agrabra ko kung gutom mo na ko. Uy, alas 9 na. Busog kay ko, ma-impact sa ko. Pag-inom mo gatas. Hindi ko malusawan. Sige na. Sige na, mamay. Hello, congrats. Bye. A few moments later.
Basta matingala sila na ay tip ba para di ra jud mo tulang epoxy. Kuha na. Butang ang loob. Lalo may bahay guys. Pa-80 guys. Nindot ang mong bahay ba? Hindi may mabas dali sa muhang bahay guys. Oh. Simply. Pero nagmanahalay. Dili pakitang tao ba guys, no? Ano din na ka ng boarding house. Pwede na yung boarding house guys. Alright. Nagsaka ni mo diri. Saka kay kunin ni guba guys kay pataod kami. So di mo po saka ka guys. Wala wali bintana pa gamay. Para malambo po diri ba? May naman kapi-kapi ka, malambo ka diri. Ay, good spacer. Kanang bintana bitaw guys nga tulod-tulod ba na? Kanang suntungan na ba yan pa ba? Tibaw ka na pa? Sa? Kanang bintana nga tuktok-tukuron ra. Tinira, ano man na? Mo gani mo magdagdag na. Ay diri na lang dapit. Dili guys portahan diri guys. Kabaw guys pa. Kana guys kay hayhayan. Para nami sulungan sa hayhay. Epoxy ba? Para kung saan pakuha ng upanan. Ang mga hinayhay, yung mauga, dili na butang. Kuan day pa. Sa may butang ani pa nga hayhayan. Alam re? Pagilya, lagbaga to bilya na kay. Oo, na may dang subang kabilin at oh, na duha ka buka kabilin. Pangalap bukat kayo ng yun ba? Suksok na lang kabilin dito. Ayaw, ihangin mo muna kamay. Ito ni bulansang. Pero ba, alambre niya, ihangin mo kamay ba? Sakto makawitan na. Dua ka buo. Dili ang iyang hayhay pa ana. Asa? Anak hayhay ka ana. Di po mas hayhay ani. Paside sa balay. Anak, diri duha ana. Duha diri oh, para tapat. Duha man sakto duha. Good morning itong tanan guys. So update dari sa muhang kuan guys gawas. So orang ka nice siya guys so kay pink na pink. So adyo na siya natang tangay ganahan jud si Mambida na. Buhon muli si Mambida ri lipay siya nga daghan ni siya og buwak nga pink. Og gari po di ang adil pa ning buwak na po siya guys. So update dari sa muhang gihimo nga balay-balay. Nami balay-balay guys. So kani guys gilabuan na sa dari kay ari na mo isilong ang amuhang mga sinampay og magulan. O di ba? Gilabuan ra na siya nga diha. So kuwang na laman og kuan na laman bungbong na laman ang kuwang. So ang atubangan dani guys kuan butangan ni paidi og hardiplex. Diya ang likoda na linsin na busy mi kay ang ikaproblemahan man gud guys katong didto kay kanang nagpuyo diha wa man sila kuan gud na may nagagas ng tubig mo nang gilasyuhan gi kuan na sa og so di nun makasugod dari kay na kuan ga pundo ang tubig nya maglamok man na sa guys og magpundo ang tubig sa kay himuon na ano mo ni hangi ka problemahan jud. So kanang ang mga kuan guys nang ikuan dari tanom naris tubangan sa mong payag gamay. So stock room ni guys.
Butangan ni sa mga gamit nga di makakuan sa muhang kwarto ba nga box. Ano naman ka? Kuan isa nagisagol dito kay kuan. Buta mo gudi si dyan. Diyan katong usa kiang. Agbuta og kiang dari ra dan hagi butang kay kuha man sila dito to ah. Jaga mga seed guys, wa pa na gitugsok kay wa naman pud ni uwan, unsa ra na itugsok og muuwan siya ba. Jaga sang itugsok og kanang hapon. So naa naman ko yung mga seed sili og kuan sili og kanang talong. Jahan isang gilirahan dari og ganahan ko puro butangan na dari mga malunggay ba sang streetan na sang malunggay dari. Napugoy ko anda guys kaning karochi nga pula ni siya. So naa na ko yung mga malunggay dari, malbiri. Diba kay kuan magud guys sinag mahapon. Init man gud tong dapita diha oh. Di mo banda diri ang init sa kaniba kwarto. Nya ug gabi init kay sa nga tanan. Mulibot ka dari guys sa mayan ngipo ra ka diha og kuan. Ngipo ra ka og malbiri, ngipo ra kag malunggay. Ana ra na guys. Di ta kinahanglan malit og malunggay kay ang malunggay sa merkado. Gamay ra mga pulo ra siguro ka ingani guys. Kuan na. 10 pesos na. Inja hapong gilirahan dari og wachichaw. Puro wachichaw ni kay kani tambal man din ni guys mga herbal na ani sila gibutang. Napukoy malunggay, napukoy kalab kuan to guys. Kapayas. Okay, kani malunggay man gud ni mo ni madali-dali nato og utan. Nanaghanag ang machichaw. Koy bagong gitanom dagi nga kuan guys. Oh, dito ra mo. Dili mo gawas dito gawas ha. Hugutan man ni si Kuko manggod ni og si daot man siya. Ay, na yelo man ang kono. Ganahan ko dani guys oh. Kani ang barigitid nga gabi-gabi na. Tapos gadahan dito sa tubangan. Kanang tugsukay na lang ni siya na guys. Diyan na kanang muwan na pud kay ra nang kainit. Wala na siyang itugsok. Para puhon maka harvest na pud ta og mga utanon.